isungkod ito sa akong parokya. Tarwen, mga madre, hunong anang wali ni mo nga di mo suod sa buatos mga albularyo. Yung sinitaburon, ang mga albularyo din ay kapilya, misahan sa mga pare. Masa kisulti si Bahan? Ako, nagbasi lang yung kisulti si Bahan. Ang akong kisulti, dili ako. Sama ni Kristo ba? Ang akong gisulti dili ako, gikan sa akong amahan. Kining akong gisulti ninyo, ayaw mong kasuko, kay dili ni ako, gikan ni sa simbahan, the pillar and the foundation of truth. Ating tatalakayin ito. Kumusta? So, late tayo ngayon dahil galing tayo sa birthday party ni Carmen Bangos, ang anak ni Rolly Bangos. Happy birthday day, Carmen! At sa lahat natin mga kapatid na sumusubaywai, welcome! Ito yung lingkod Bredwindel Talibong at inaniyahan natin ang mga suking taga-subaybay. At sa mga napadaan lang, huwag kalimutang mag-like. Huwag kalimutang mag-subscribe sa bago pa lang at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan. Mag-comment at i-share ninyo. Sa study na mo sa exorcism, basta example, ikaw, kulam ka. Muduol ka sa exorcism ministry. Kadto nagkulam ni mo, maturture to. Musumbalik niya ang curses nga gisend sa demonyo niya ni mo. Mo na ma-torture ka, kung di ka muduol sa sacrament, pwede ka niya patyon. Gami, no? Mo ito'y nahitabo sa taga-masbate. Bago lang, abdik kayo yung iyaan nga mo'y nagbarang niya. Nagbarang sa iyang, may tinuod na ba ng barang? Mutuon mo, dili. Naanas Biblia! Nabasahan ta mo. Uy, ako niya ako mutuon, Father, kung barangon ko. No. Ako mong basahan, ha? Hindi mong tuog barang ba? Tanaw na to ang Biblia, ha? Kay, moon eh. Sa Exodo 22:18, Old Testament ni, patya ninyo ang mga babaeng diwatahan. Nabay mga diwatahan dire. Panahon nga mag-animo sa inyong basa. Ang inyong mga lolo or kamo siguro na pasahan, magsaysayaw mo dito sa salamat sa magalad-halad mo dito sa kakahuyan. Tinod, sa Old Testament ay pamatyo na sila. O barangan, apil pong mga mangbabarang. Nas Biblia. Sunod, ayaw kamog dangop sa mga tikonsultag, mga espiritu o mga barangan. Kun buhaton ninyo kini, mahugawan kamo, ako mao ang Ginoo ng inyong Diyos. Tiniduol na ako, Father, ang akong bana, Father, daghan kay babae, Father. Nya, sa may gibuhat ni mo, ni adtukos mambabarang, Father. Akong gipabarang ang iyang kabit. Yung sa may hitabo, nahadlok ko, Father. Wan ako mabalik sa mambabarang. Ano man, nakuyawan ko, Father. Ano nakuyawan man ka? Ningon man ko, Father, pilay bayad. Ningon ang mabarang, why bayad? Nalipay ko kay why bayad? Why kantidad nga bayad? Nung sa may akong pahinungod ni mo, o sara, ang imong kalag ng limbaod siya, kaya ang bayad kalag. Kung gusto kang effective, tiki o ugma na yon, andam ba ka nga ang bayad ni ini imong kag? Minsan nga, pwede di kag? Pwede cash? Ningon ang mabarang dili pwede.
mo nang kung sa gisultis Ginoo, para mo tuo mo, kaya murag nagduda mo ba? Leviticus 19:31. Ayaw kamog dangup sa mga tigkonsultag mga espirito, mga espiritista. Nyadaghan na ba na sa itong palibot ron? Kaya gusto man tagtubag sa itong mga pangutana nga way tubag. Tinoo dili. Nga sige tagpanuro itong mga mambarang, kinsa may nagbarang na kung anong nihubag ba ni kong sampot. Mingon din mga mambarang, ang nagbarang ni mo, ang imura pong igsuon, nga kaaway ni mo sa yuta. May baong muna sila. Uy. So, inikadto din sa mambarang, musamot ang imong kasuko sa imong igsuon. Marami no? So, muna, tinuod niya doon ay barang ha. Nga karon, ang muhatag anag, kaya doon naman sila power. Nga karon, kaya doon na sila power, unsay protection na to. Munang ato Ginoo, nagtukod og simbahan. Masa may itabo po na to. Ato manggibiyaan ang simbahan. Bisang nagpabilin ta sa simbahan. Wa tay tuon-tuon sa simbahan. O simbalan ta kay bagog sanina. Inutang pa jud sa ukay-ukay. Nya hangtod karon wa pa mabayre. Muna nga atong higugmaon ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Unsaon nato paghigugma? Tun-an nato. Kay dili ka kahigugma kung wa kay kahibalo. Dili sa kakatuman kung wa kay gugma. Unsa may naguna? Kahibalo. Masa ito'y saying na ito kanina? Enthusiasm is a good engine, but it needs knowledge for fuel. Kung saan mo yung kadasig ni mo, huwag po ka kasabot, yan o nadasig ka. Dali ra ka maluya. Dali ra ka mo atras. Unang atong gibuhat ka ron, every day po ko, nag-live po ta ron, doon na 61,000 ang nagtanaw na to karon sa live sa out Facebook page. Ano man, aron makatikais na to ang tanan. Isang na ako sa katigbian, naabot na ko sa Saudi Arabia. Isang ni Arakos katigbian karon naabot na ko sa Basilan. Isang ni ako din, wapa ko kaantos Canada, naabot na ko. Unang naabot ko dito, bisag wa pa ko kaadto. Grabe ning social media, no? Una nga, atong padayunon ang pagkatikay sa usag-usa nato. Nakaroon, unsa maning, so doon ay mga ahinti ang yawa. Yan. Si St. John Mary Vianney, usa sa mga patron, bagitang patron sa mga pare, nakamata siya. Pagkamata niya, na may samok dito sa ubos, sa kumbinto. Ninaog siya. Pag naog niya, kinsa dito nagsamok-samok sa ubos? Ang demonyo. Kita pa to, pertingdagan. Kita pa to, di nakatog. Kaya ba mo sa gibuhat ni St. John Mary Vianney? Ningon na siya, ikaw radena, kain kog kinsa. Hindi tsog katog. Relax na kayo. Oh, ikaw radena, kain kog kinsa. Nibalik siya katog. Kita pa to. Sos, nahabilin ang chinilas. Na lubat-lubatan na. Ano man, sa mga tao nga dunay pagtuo, dili kahadlukan ang demonyo. Sila'y angay mahadlok sa atua. Amen! Amen! God is good! All the time! Unang activate your faith, reject your superstitious belief. Kanang inyong mga feng shui, kanang inyong mga tuo-tuo, isurrender na sa Ginoo. Activate your faith ngadto sa Ginoo.
daghan kaing instances sa Biblia ningon naayo ka tungod sa imong pagtuo. Nya, di ba? Gingon ako ganina, daghang mga pipila ka obispo, pipila ka mga pari, mingon. Ganina na to, isgutang yawa, oy. Abi ninyo, pag isgut na to yawa, we enjoy the mercy of God. We highlight the love of God. Dili ang yawa, ha? Kung mag-isgut ko na itong yawa, gisgutan, giglorify ko na itong yawa, di na tinood. Kung sa'y gisulti ni Santos naman yun eh. Saint John Paul II. Ningon siya, if you do not believe in the devil, then you do not believe in the gospel. Kung dili ka mo tuog yawa, awan yung tuuman, pero di siya laganan mag-isgut. Na, unsa may sulti ni Father Amorth? Kanus amo success, mo succeed ang mga yawa? Kanus a? The demon succeed in making people believe that he doesn't exist. Kung mingon ka, ngayon na ta maghisgot og yawa, nanakas kamot sa mga yawa. Uy. Ayaw na mag-isgut yawa-yawa niya. Yung sa isulti ni Padre Amart, kung di de siya hisgutan, musamot siya ka successful. Kinahanglan na itong hisgutan. Di ba? Kung sa boxing pa, example, doon ay boxing, si Pacquiao, mauni ang kontra, si, butang na to, si Talpulano, sa buhatong Pacquiao, iyang studiohan, iyang kontra, tinood dili. Iyang tanawon ang iyang mga strategy, iyang style, tinood dili. Aron, makakita siya asa ang weak points, strong points sa iyang kontra. Musa na, ang atong gihimo karon dili to glorify Him, but to glorify the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen? Padayon ta. Kaya itong isgutan ng yawa. Ready na mo? Kining mga yawa, mantod pa sa church teaching, mukutlo ta sa church teaching, the devil and the other demons were created naturally good by God. By they became evil by their own choices. Kining mga yawa day, dili ni sila masipyat. Pero nakasa sila. Ngayon, di sila masipyat sa pagtanaw sa mga created things, kay infuse ilang knowledge sa tanang created things. Mutanaw lang sila, kuha na nila. Unsa na, microphone na, kay bawo sila sa mga part sa microphone. Yung anak ka, bright ang yawa. Nya kita, mag-study pa mata. Apil patag tisda, further study pa ta, sila din ah. Ikaw rabutan aw. Tanang created things, kahibaw ng yawa na. Ikaw, kahibaw ng yawa ni mo. Yan naman, created things man ta. Perfect ang knowledge about sa tao. Pero hindi mabasa sa tao, asa yawa, ang imurang huna-huna. Grabe no? Ang imong kasing-kasing. Na karon, padayon ta. Sa sinugdan, wa joy gibuhat ang ginuog yawa. Nganong nahimo silang yawa tungod sa ilang free will sa ilang pagpili. Kay gipapili man nila sa Ginoo. Ang pagpili nila sa Ginoo mo ni asa inyong pilion mo express ba mo charity or not? Gugma. Magpabilin ba mo sa paghigugma? Unya, ang demonyo day, doon na nung sila plano, nga ang Ginoo day, magpakatao. Di ba sila kadawat, anak? Yan ang magpakatao man ka, nga malabaw pa mga tao. Magpaka-anghel na lang ta ka. No. Tungod kay ang knowledge sa mga anghel, labaw sa ato ah. Kung may, ang ilang pure act sila, kung mo decide sila karon, dili na siya mausap. Wa siya'y potency.
No? Unsa ang yawa? Why potency? Kasabot mo unsay potency? No? Isampo lang to, doon naman tayo potency. Gikas pagkabata, ngadto sa pagkadako. Sa to pa, mo becoming pata. No? Gikan sa pagkabata, mahimo ni siyang hamtong ana. Ang yawa, why yung ana? Pure act siya. Nya, permanent iyang act. Kung mayon siya, ipapili man siya sa Ginoo. Saman mo, yes, no. To serve me or not. Ano mo serve man ni mo? Nga, imo mang, because of envy, atong masayran ron, unsay sa demonyo. Pero mo tanaw sila ni mo, di sila masayop sa pag-describe ni mo. Sa ilang knowledge about human being, knowledge about animals, perfect ilang knowledge. Unang dako sila culpability. Unang di ma-convert ang yawa. Ayun yung pag-ampo, Lord, ma-convert on the Lucifer. Contrary na sa ilang nature. Kay unsay decisions yawa, example, angel pa siya. Ang iyang yes, eternally yes. Kay dili man sila bound sa space and time. Nakita kayo, may klaro? Yes, Ron, sa buntag. No, inig gabi eh. Kita ninyo? Kay dili permanent knowledge by senses, through senses. Di ba? Sense of touch, sense of smell, yun na. So, maka-acquire tag knowledge through senses. Munang di permanent ang atong desisyon. Nakaroon, para yun ta. Satan and other demons were at first good angels created by God before the creation of the human race. So una di ay ilang creation. Una tagi-create sa Ginoo. Unya, doon na naman sila ay gamay ng knowledge. Sa kasiplat na sila sa providential plan. So man yung providential plan sa Ginoo? Nga siya mo incarnate. Magpakatao. Usa ng incarnation? Kasabot mo ng incarnation? Kanang isagol sa butong. Incarnation. No. Kasabot mo? Incarnation? Ito incarnation, magpakatao. Nakaroon, what is the root of the fall of the angelic host? Unsa day root cause? Nga nung natagak sila. Manang itawag sila fallen angels. So ito'y fallen angels na hulog gikan sa... So katong mga hulog sa langit, mo to, mga yawa to. Manang ayun mo katawa, ay mo kalipay. Kung dunay mo ingon ninyo, Brad, sis, hulog ka sa langit. I beg to disagree. Kaya yawa ra gihug sa langit. So para yun ta. Naun sa may root cause ni ini. Mato akong gigon. The refusal of incarnation. Dili sila kadawat. Nga ang Diyos mahimong tao. Doon na sila glimpse. Sa glimpse, nakasiplat na sila. Pero di full ilang knowledge. Partial revelation sa Ginoo. Nga usas planos Ginoo. Wapagani buhatan niyang tao. Ang Ginoo magpakatao. Labi no? Unsay unsay sinugdanan sa the fall of the angelic host, refusal of incarnation. Di sila kadawat ng ang Diyos magpakatao. Ano di man ka magpakaanghel? Magpakaanghel na lang ta ka. Kilabaw pa may sa tao. Unsa man yung naa sa tao? Yan sa ikaduha. Kini, may insulto kay siyawa. Nga di sila kadawat. Ang mahimong reyna nila, usa ka babae, Mary as queen of angels and mankind. Ha? Tao? Mahimong among reyna? Dili may kadawat. Gibuhat minimo, labaw pa sa tao. Nasabtan ninyo? The root cause, ganong ang yawa, nahimong yawa. Tungod kay di sila kadawat sa providential plan of God. Nakaroon,
unsa may ilang sa. Di sila masipyat, di sila masayop, pero nakasa sila. Unsa may sa mga yawa? Envy. Tungod na po nato. Sus, grabe, no? Kapinangga sa Ginoo nato. Kana lang iyang pagpakatao, kanang incarnation niya, unay sign nga gipangga ta sa Ginoo. Grabe, no? Ya, tungod niya na, ang consequence ani, ang mga anghel po, nga mga nahimong yawa, nasina. Envy. Grabe man ka, Lord. Gihiming labaw sa mga tao, nya karon imong himuong rayna sa mga anghel, kanang bayhana na, mapapos sila kibaw kisa ng bayhana. Muna sa Genesis 3:15, pasatanawan ninyo, sugod karon ang kaliwat sa babay, mapahinga na. Ang kaliwat sa babay, mudugmok sa usa bitin. O ang kaliwat sa bitin, mupaa sa tikod sa babay. Simbolik man na. Masa yung pasabota na? Ang babay, mapapanganli, Manis Maria. Kinsay kaliwat niya mudugmok sa usa bitin? Si Kristo. Kinsa ang bitin? Mong yawa. Kung sa buhaton sa kaliwat sa yawa, muatake sa babay. Unang delikado ni mga di-katoliko. Nasik atake sa babae. Kinsa mong kaliwat? Duha ra man eh. Kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin. Akong gingnan akong amigong pastor, pastor, duha ra man ni ka kaliwat. Kaliwat sa bitin o kaliwat sa babae. Asa makadapitan eh. Kay sira ba kag atake sa babae? Unsa ang kaliwat sa bitin? Mupa sa tikod sa babae. Nakita ang Katoliko, kaliwat ba ta sa babae? Wala magrosaryo ta. Ningon ang mahal na birhen sa Lucas 2:47 ba na? From now on. 1:47. From now on, all generations shall call me blessed. Tanang kaliwatan, mutawag ka na ko o bulahan. Kano sa amang tamang tawag balahan ni Maria? Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babay nga tanan. Og bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. So katong magrosaryo kada adlaw, kaliwat mo sa babay. Amen? Kanang di magrosaryo, kaliwat na sa bitin. Kabantay mo, ana, inigrosaryo ninyo, katugon mo. Sa nga, ang samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mutan og probinsyano, siga kay mata. Tinoo dili. Masuko pag ibalhin. Muna nga, the sin, one of the sins of the evil spirits, the fallen angels, is envy. Nga pagbantay mo ning kasina, kay ang mga masinahon, wa ra ba mahibaw? Nga sila masinahon. Uy. Unsa kuno ang mga masinahon? Kinsa yawa ani? Kaya ba mo kinsa yawa sa envy? Si Leviathan. I encountered many times Leviathan. Abin ninyo ka ng seven capital sins. Si first is si pride, si Lucifer, si anger, si hate, a hatred or anger, si Satan, si gluttony, si Belshebul. Oh, kanang si gluttony, Belshebul. Si avarice, greed, si mammon. Ang kauwag, si asmo. Pailailan ako ninyo ha, para maka-identify mo sa inyong Ginoo. Kung uwagan ka, si Asmodeus. Yan si Asmodeus, no ba? Inigabot dito, ang mga follower ni Asmodeus, kaya ba mo, magtuwad dito sa impyerno. Si example, daghang kagkabit, bisikinsa lang imong ibit-bit. Yan eh. Luoy kayo na inyong mga bana nga daghag kabit. Yan naman, iningabot sa impyerno, magtuwad na.
ang unas ubos, ang iyang kinataw na asbabaw, kay habog ba yung kinataw kay siyang utok? Manang, kinsa may mo mo demonstrate dere? No. Ay, inikuli na lang ninyo. Oo. Oh. Muna sa smudeyos, magtuwad. No? Muna nga, kung nangabit ibang bana, nakaw, basta ako faithful ko nimo. No. Kinsa lang kasi, ayaw hilak-hilak. Kay bulahan ka. Wama ko mangabit, Lord, no? No? Pagkaluoy sa kong bana, no? Wajud matagbaw. No? Every report. Every place, replace. Pagkaluoy sa kong bana. Pagkaluoy sa kong asa. Ayaw jud pangabit pot. Ano man? Kay kung mangabit ka, magkita mo dito. Uy, ni apulik. Apil ang inyong mga kabit. O sabi ni reunion. Muna, kinsa to sa mga grabing uwagan, di matagbaw silang bana, di matagbaw silang asawa, agwantahalan yun na inyong asawa. Bahala nagluod. Agwantar yun. Agwantaharan yung bana. Bahala nagluod. Kaluwas mo na. Sa pamilain. Ang sloth, katapulan, si Kuan, si Belfigur. Kanang mga bata nga suguon, di maminaw? Anak, panghugas sa plato. Ha? Ang nagpaluyo, anak, si Belfigur. Panghugas ng plato, anak! Ako? Magluding ba? Belfigur. Sa pamilain, ngawa ko na ako ma-mention. Ha? Na-mention na ako, tanan? Muna, seven capital sins, doon na ay demonyo nagpaluyo. Tibaw mo, before ko na-exorcist, nabasa na ako. Pero, karoon nga na-exorcist ako, many times, I encounter Belzebul. I encounter Asmodeus. I encounter Satan. I encounter Lucifer. Kagahapon, upat ka demonyo ni sud niya. Si Satan, si Asmodeus, si Leviathan, ug si Belzebul. Hindi ba na Belzebul, one of the prince of the demons? Belzebul na gospel. Oh, Satan is real. Demons are real. So, padayon ta. So, usa sa demonyo is envy. Kinsay demonyo sa envy? Leviathan. Oh. Kaya bitong di ka usa may sign nga envious ta. Di ka malipay kung mo success imong tapad. So, ni success lagi kay burikat man. Ni success lagi. Duna jud kay mga pakapin ba? Ni success lagi, the Lord man. Ni success lagi. Ay, sus. Di ka malipay yun. Pero nawa na ganing envy ni mo si Kagdaig. Ang antidote sa envy is appreciation. Yan ang kamauka mo appreciate sa mga successful nga tao sa tupalibot. Ikaduha nga sa mga fallen angels, pride. Di sila ganahan mahimong reyna ang usa ka tao, reyna sa mga anghel. Reyna. Tauro man sila. Nya, ako, anghel man, pure spirit. Ang ikatulo, hatred. Intense anger. Nya, manimaw sila sa Ginoo. Nya, di man sila kabaw sa Ginoo. O nang ilang panimaslan ang Ginoo, indirectly, pinaagi sa pinakapinangga sa Ginoo ang tao. Una nga, kita mo'y iharas. Nangibaw mo ng Ginoo, watay power against sa demonyo. Unang ni-anhidid siya. No?
nagpakamatay siya para kanimo o kanako. At ipapakad ang Ginoo, no? Grabe. So, muna'y sala sa mga demonyo. Envy, pride, hatred. When the fall of the angels led to rebellion. Di sila kadawat. Mga NPA ni sila. Nag-rebelde. Napunay mga NPA, no? Sa mga anghel. Nakaroon, the purpose of the fallen angels, karon kay gisilutan man sila sa Ginoo. Unsay rason sa mga yawa? 1 Pedro 5:8 ang yawa nara sa tapalibot. Sama siya sa gutom ng leon, nangita og tukbo nun. Unsa ang yawa? Sama sa gutom ng leon. Wa say pahuway. Kaya wong, di po ang yung pahuway, wa man say lawas. Di siya ang yung makapahuway. E pure spirit man siya. Di po siya kapuyon. Mo bitaw na, ya kung dunay nayawaan, relax ra mo. Uy. Kay di na kapuyon. Unsay buhaton nyo? Relax. Kuha mo holy water, paim na ninyo, holy oil. Ana anda. Eat it. Kana mo ni sign nga giharas ang nyaway gitawag ha. Kinang gitawag mass hysteria, wala na. Kaya ang mass hysteria, but-pasabot, ang mga bata, nangabuang. Di ba? Hysterical? Asa man ang mass hysteria? Ato rin nas mental hospital. Kaya mga hysterical, bantong tuwa dito. Uy. Kumingon ka, yung kinang nahitabo sa eskwilahan, mass hysteria ni, imong gidawat ng eskwilahan ninyo, mental hospital. Nangutan ako ninyo, inyong eskwilahan, mental hospital? Yes or no? Ang inyong eskwilahan ba? Mental hospital? Yes or no? Therefore, why mass hysteria? Kung doon naman gani, mass hysteria, two anas mental hospital. Kay puro to hysterical dito. Nga tarong kaayo, nagduwa-duwa, nga kalit nagkabuang. Wala nagitawag spiritual harassment. Na sila nakita, uniform ang ilang nakita. Nya di man kay usara nakakita sila mang taran. Di ba? Mo na reality of evil. Nakaron usay purpose sa yawa. Mo na angay na tong may bawan to see as many human beings as possible join them in rebelling against God. Gusto ang intensyon sa mga demonyo nga doon na sila'y ma-recruit. Usa na to. Ni-rebuildin mo ni Ginoo. Mo-rebuildin po ta niya. Munang ayaw na mag-simba. Tambok ka rin ang kabawa mo na simba. Ayaw ka gool. Mo-rebuildin si Ginoo. Di na mo simba sa Ginoo. Tua na simba sa bisyo. Mas dako pa og panahon sa iyang bisyo. Mas dako pag panahon sa iyang sugal. Ay sa pagsimba sa Ginoo. Kabantay mo nandunay patay? Ang mga driver sa balhabal, driver's tricycle, mga panday magtapok na dito sa gawas sa minatay. Ni apil ba nagsabat? Wa! Pero ni apil og kaon. Ay, tinuod dili. Wa mo apil og sabat. Pero ni apil og kaon. Humanog kaon. Okay, manabat, manamtan. Magibay ka manan, paspas kayo. Magibay ka manan, santa pa niya ko sa Diyos. Amen. Amen. Nga nung paspas na, ito anong pwilaing namatay? Nay, alas 5, nay alas 5 media, nay alas 6 media, alas 7, alas 7 media. Munang pinasbasay in town. Magibay ka manan, santa pa niya ko sa Diyos. Amen. Yan, tinga ang mananaptan, kay gamay pa kayo sa sugod. Di rin nas concluding prayer, di imnigika ni mga tawhanan eh. Nagpasalipod na day sa lubi. Kay human sa concluding prayer, ting snacks na. Nagkahuman na, di pa jud na mo sabat. Huwag ka na naka-recite, kung sa kamanamo, gimay kay Maria, gimay samahan, alang sa kalag sa tugig sugod. Asa may taas lang oras? Naghantak.
Tua dito sa tulok ka ba cinco sintabos. Hari patay. Hari patay. Hari! Ilang gihalad ang ilang oras. Ilang gisayangan ang lang kinabuhi sa tulo lang kasinsiyo. Ang ilang Ginoo karon tulo na kasinsiyo. You cannot serve God and mammon. Money. Tanawa, parusaryuhan na, nangatug na. Nang gihantak, siga kayong mata. Hari patay. Hari patay. Alas 5 na skadlaon ni uli. Pero wa siya itug na manday ni saka sa taas. Kay nagtaod sa atop. Nawa may tug. Natagak. Patay. Hari patay. Hari patay. Nandiyan po yung kauban. Nandry po habal-habal. No, wa po itog. Siga ng mata. No? Hari patay. No? Nadiskrasya. Patay. Yeah, daghan. Muna, it is a sign of rebellion to God. Kung dakas kag panahon sa imong bisyo kay ni Kristo. Unang, it is the footprints of Satan. Usa sa footprints ng demonyo, rebuildi ta sa Ginoo. Bisang nagtuo ka, igo ra ka nagtuo, pero wa ka magbuhat. Mas taas pa kag panahon sa imong bisyo. Kalingawan, pero pang Ginoo, busy. Busy. Magcluster taronter, busy. Cluster na sila. Pag-cluster na nila, dali. Cluster ta, cluster. So, may mga bata, may nanambong. Asa ah, mga nanay, ani? Para check attendance. So, tulo raman takabukan ninyo, mga bata, may way buot, nanambong, ani? Asa ah, mga nanay, ani? Nagiduwa, rapot. Ang mga bata, sige, ter, at tulo raman ta karon. Okay, mo ni ebanghelyo karon. No, humana natugbasa ang ebanghelyo. Ama piyong tak tulo ka minuto asa tanatandog hiluman nato no hilum kaayo no. Og karon na humana ang tulo ka minuto ani ana puta sa sharing sister asa man ka natandog ningon pud pasa ko ter apasa ka. Oh, ikaw, Brad. Ikaw ramang usah diri, Brad. Duha may kababae, ane. Ikaw ramang usah. Sige, Brad. Asa maka na, natandog anong ebanghelyo na to, Brad? Ni katawa po. Saan ang katawa man ka? Sa, wak man ko kasabot si ebanghelyo, ter. Nga, ter. Pasa lang ko, ter. Nga, ikaw bito yung permitor, ter. Ikaw nalay share, ter. No? Ikaw man yung permitor. Ingon po nila permitor, maoba. Wa po ko kasabot aning ebanghelyo na to. So, pasa lang po ko. So, nahuman na atong sharing. Ari na ta sa other matter. Uy, naibaw ba mo sa to silingan nga si Kuan? Nabuntis. Gamay pagtutoy, dako nagtiyan. Ingon po mo sa, uy, ikod bag waka kay bawa na ter no chanay bawo jug ana ato na jun ter ato na jun ter no ayaw jug sapa ter kung libak way pass magpaprunsit pa tinoo dili we rebel against God through gossiping. Amen. Nagaron sunod. Mo'y purpose sa Yawa. Timan ini yung purpose sa Yawa. Wat na mo'y panahon sa pagsimba. Wat na mo'y panahon sa pagrosaryo ti buok pamilya. Maghiusa na mo, magkadaiya na mo. Wat na mo'y kahiusa sa pagkaon. Wat na mo'y kahiusa sa pagrosaryo. Unang hinay-hinay bungkagon niya ang atong pamilya. To see as many human beings as possible joining them in rebelling against God.
o nakipanahon sa pagsimba. Nabi no? Dili pare inyong ganis misa. Uy. Ano na kung simba ng pari, anak? Kay baw ko, anak. Kung kay baw lang mo ng pari, anak. Sus! Nasa naman karon? Ato na ko spikas parokya. Immaturity. Dili pare ang atong gianha sa simbahan. Kung ang imong gianha sa simbahan ang pare, sama ka sa mangga nga hinog, pero ahat. Unsa ka? Hinog, pero ahat. Nakatilaw na mo mangga nga hinog, pero ahat. Nakatilaw mo wa? Aslong. Ang inyong dagway, perting gubaah. Pero kung mana mo dili magtanaw kinsay pare, mo na hinog mo, sakto nga pagkahinog. Kakita mo anang mangga nga saktong pagkahinog, ya tamis kaayo? Maguba ba imong naong? Dili. Hastang mga duga sa mangga, imo bang tilaan? Kalami. Nya, kaiksunan ko nga niya din ni karon, I hope matured ang atong spirituality. Dili pare atong gianhi, kun dili ang pan sa kinabuhi. Amen? I hope humanini, dili na tamo rebuild this Ginoo. Kitang tanan nga niya din ni karon, mensahero na sa Ginoo, dad-una na to ang atong inyong mga anak. Dad-una ninyo inyong bana, ganha sa simbahan, labi na sa adlong Domingo. Amen? Unsa po ilaing purpose sa mga demonyo? At the end, drag as many souls as possible to be forever damned with them in hell. Gusto sila. Ang ilang gusto, ang atong kalat. Kay dili na mo sakripisyo ang yawa sa pagpamira nato, kung why precious, valuable entity nga ni anato, nga mauna ato kalag. Muna nga, kabantay mo, one time, dami usa sa mga kaso sa mga kauban sa Mindanao, sa exorcism, day, usa ka babae, nagipanguyabag engkanto. Gidahas siya sa palasyo sa mga engkanto. Engkanto are fallen angels. Agta, diwindi, they're fallen angels. Elemental spirits. Mga agta, usap na uban nyo, white lady nga itom. Kita mo mga white lady nga itom? Oh. They're fallen angels. Nakaroon, gidahas niya. Tagang ko mga pasyente yung unana. Spirit of incubus. Gidahas siya nga doon sa palasyo. Pagkakitaan niya, parating nindutang palasyo diyon. Kina nindutan. Nanungutan na siya, kanindot sa inyong palasyo, pero wa mo'y lingkuranan. Pagkanindot sa inyong palasyo, pero wa mo'y kananan. Pagkanindot sa inyong palasyo, pero wa mo'y katugan, wa mo'y kwarto. Sa tinuod. Ito bag ang engkanto. Tinuod. Nga naman, wa mi lingkuranan kay wa mi panahon sa paglingkod. Nga nung wa mpampun mo'y kwarto. Wa mi kwarto kay wa mi panahon sa pagkatog. Kay pure spirits pan sila. Nga nung wa mpampun mo'y kananan. Wa mi kananan kay wa mi panahon sa pagkaon. Nga nung wa man mo'y panahon, busy me. Ano yung gisulti? Busy mig pagpamira og mga kag. No? Grabe, no? Na kung di ta mahibaw nining ilang purpose, di ta maka-protect sa tagsa-tagsa nato kapamilya. Amen? Sugda na nato karon kay libuan ka mga tao ang namati na nato sa simbahan. Amen? Atong pagpakan ang ato Ginoo. Nag-overtime ang yawa karon sama sa gutom nga leon. Nga karon, unsa may consolation nato karon? Kay grabe no. Mangita siya thousand million of armies to join him, to join them to rebel God. No? Unang daghan na siya mga grupo-grupo karon.
Manang follow and subscribe mo kay Nainay na natuog, unveil ang mga grupo na diligikan sa Ginoo. No? Yeah, follow and subscribe mo sa YouTube channel na to, Facebook page na to, kay ako isulti dyan ang tinuod bisan pag mga high rank na sa to society. Mga dato kay na. Influential sa tibok kalibutan. Unay number one enemy of the church. No? Nya, yeah, may bawaan na niyo sunod adlaw. Abangan ang sunod na kabanata. Nakaroon, unsa itong consolation? Kinaaman ni, daghan man kayo, mga demonyo. Our consolation, fallen angels don't increase. Dili na sila mo, dugang pa. Dili na mo increase ilang population. Don't increase in number because they can't reproduce themselves. Wa sila'y reproductive organs. Nakaroon, muna yung consolation na to. Other consolation na to, fallen angels don't have unlimited powers. Unsa mga fallen angels? Don't have unlimited power. Unsa na nila? Prepaid ra. Dili unli. Nakaroon, unsa pa ilaing consolation na to? Fallen angels are not equal in might to the good God who is eternal, all-powerful, and all-knowing. Ano yung consolation na to? Na doon na tayo powerful niya Ginoo. Unsa pa ilaing consolation na to? Fallen angels are mere creatures and in the end, no match for God, their creator and judge. Munang creature lang sila. Munang mingon si Father Amart, there is misguiding fear among the clergy. Unsa to? Misguiding fear among the clergy. Kaya mga pare kuno karon nagpuyo sa kahadlok. Wala magpuyo sa pagtuo. Di ba? Kung doon ay bunyag, doon ay pare. Doon ay kumpisal, doon ay pare. Kung doon ay kasal, mag-concelebrate ang mga pare. Kung doon ay nayawaan, asa ang pare. Ay, asa to si Kuan? Asa to akong cellphone dong? Kaya doon ay minsahi ang mga yawa sa pare. Papainawan to mo? Uy. During exorcism. Asa to akong cellphone dong? Katanda ko. Ay, mong kadlo ka. Ready na mo? Mauni ang gisulti sa demonyo. Bisaya man eh. Kasi turak. Taga-Kurilian yung napossess. 17 demons. 17 demons ang nisud sa iya ha. 5 minutes man eh. Ready na mo? Ready na mo dagan, Father. No. Ah, napod sa Latin. Ako'y padungli niya yung Latin. Fluent kay Latin ang yawa. No? Di na ako ipakita, ipadungog lang ako ninyo. Uy, ready na mo? Tinood? Asa lang itong mga video na. O, isang pangitaon ha, nas messenger. Nagbisaya ang yawa. Angan sa yawa, sa bisaya, si Turak. Malingaw ko kay mag-communicate sila. Ay! Saba na! Factos! Factos! Di ka masak. Si Factos, kay kuan man Latin. Wachwa! Diyan nga. Oo! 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 Ano mga Latin? Alam ito bagon. Abo chike. Ek, ek, ek. Sari kikong kwilang. Abo chike. Yan sa akin akong tanawan. Akong ipasa to ni Father Kabading. Okay, dara. Ano mo kahadlok ha? Uy. Ayaw mo kahadlok. Kay, ang iyang tingog, horror kayo. Karoon pa rin ako ipadungog ha? Pero completely liberated na po na ning bataan eh. Okay?
kira mo? Parian na ko'y pangutanan ninyo. Klaro ra? Tuo man mo'g langit o sa mga tao sa kahayag. O niya mo tuo man mo'g impyerno. Pero nga naman na amay uban ninyo nga dili man mo tuo namong mga tao sa kangit-ngit. Usara man ang kasagaran ninyong gituuan ang among kinaisugan nga leader nga si Lucifer. Unya kaming mga tao niya diay gipabaliwa rajaymi ninyo. Tanawa na ron o mga kaparian tungod sa inyong pagka-ignorante tagana sa mga katawhan nga nagamit nama. Wala may mga exception. Basta paningkamutan namo nga makasala mong mga katawan para daghang mabira namo sa kalayo para magdungan tagantos dito. Pisag mga tao sa simbahan o ang mga nagserbisyo sa kahayag magamit na namo na ay uban ninyo nga nagpasod-sodrag mga posisyon sa simbahan para maaron ingnon lang sila sa katawan. Tanawa lang na daan sa inyong gibuhat. Sala naman na nga gipagkapinan o garbo. Pasabod na di ay nga paits na ta magkauban kaninyo o magkuyog ta dito sa kalayo pohon. Kung mabalik na ang anak kamong mga kaparian nga no na may uban ninyo nga dili mo tuman sa inyong mga pagserbisyo sa pagkapare na ay uban nga dili mo tabang sa mga katawhan nga walay pakialam sa mga tao ni nga nagkailangan og tabang labaw pa nga no dili man mo mutabang sa mga tao nga nayawaan na mo. Tanawa good ng inyong gawgalingon mga kaparian. Usa mo sa mga tag-as o granggo sa simbahan. Unya, nga no manghadlok man mo atubang ka na mo. Nagpasabot di ay nga kulangan pa mog salig samahan kay kamu badi ay nga mubugaw namo nga dili man mga instrumento raman mo sa kahayag tungod nga naapoy uban ninyo nga garboso kaayo. Unya tanawa mga kaparian easy access na may sa mga katawan sa pagpatintal o pagkasala kanila nga unta mga kaparian kamu man silbing mutabang sa mga nagkinahanglan ninyo sa mutong mga nayawaan pero muli kay man ang kasagaran ninyo ang pari man unta ang mabuhat sa pagtambaw sa mga nayawaan. Ako gani o ako mga kauban samtang wala pa ni natawa si Ray Manuel mga pare man mo bugaw na mo sa mga sinaunang panahon o ingana man ka ang inyong mga kalaki maayo mo undang ramo sa inyong pagkapare wala man mo mingtuman sa mga gipang sugo sa man giusek-usekan na ng inyong mga grasya. Nagbinayot raman mo kung mahadlok man ka namong mga yawa. Sa to, nagbinayot raman mo. Magkatabang po ni mga yawa, da. Oh. Tinood bitaw ng gisulti niya. Ang yawa na brilliant kay siya. Geologically clear kina niya. Akin eh, may Latin ni niya. Now, the same person but multiple personalities. If all of you will retain your ignorance, and that's one of the very thing that makes our blood boil.
sabot sabot man to. Multiple ila language, multiple ilang personalities. Ha? Satan is real. Legion, then 17 demons nagpailaila during exorcism. So ako lang mong ipadungog ha. So I hope ma-encourage mga pare atong gisulti siyawa. Nagbinayot raman mo. Di man kamoy mo pahawa na mo. So gusto ko, daghan kayo mga cases nga okay na. Napoy cases na mga wala, dugay me. Kaya nga naman, doon ay gipang taguan. Di sila open. So ano ito pagtabang? Kung doon na sila yung mga hesitation sa pag open sila kogalingan. No, na sila gipang taguan. Pwede ang dugay. Auban po di mo participate ang pamilya. Pwede nga, balik ko na ko ha. Unsay, di ba nini, fallen angels are mere creatures. Di tangay madlock nila. And in the end, no match for God, their creator and judge. Another consolation. More importantly, there are still more faithful angels than fallen angels. Di ba niha? Gamay ra ang mga demonyo compare sa mga good angels. Munang everyday, itudlo niyo sa mga anak, angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Every this day, so itudlo na sa inyo mga anak ha, huglilan sa inyo mga anak, mismo ka mo. Kay baho ba mo? Usa ka guardian angel, enough na pupakurog even ni Lucifer. Itong pakpakan, ang atong mga guardian angel. Ha? Natanawan ninyo ang akong talk about anak, kay nai ko itaas ka mga explanation about angels. Unang akong topic ron, angels and demons, sa akong Facebook page, niya, spiritual discernment. Tanawan ninyo dito kay daghan kay tag-angay tunan. And the more we increase the knowledge about angels and demons, makasabot po ta sa to kagalingan. No? Unsay angay na to pang buhaton. Okay? Nakaroon, parayon ta. Hapit ta tamahuman. Katugo na mo, katugon-katugra mo. Biyaan na mo na ako mo, ikaw human. No. Unya, ayaw nganli inyong guardian angel, ha? Ayaw nganli. Why ngaan sila? Doon na lang tulo ka mga anghel, mga archangel, naging anlan sa Biblia. Kaya nala, period. Si Michael, Gabriel, and Raphael. Wato sila ilabot si Uriel. Sa to, si Barakel. Si Judiel. Wato ilabot. Only three archangels revealed in the scriptures. Ayan ang ninyo dungangin. Kaya niingon, yatiban ininyo ha, kung ang inyong huna-huna day, inyong i-direct sa inyong guardian angel, makabasa, makadungog ang mga anghel. Kaya ang ilang mode of communication through intellect. Example, usampit mo sa inyong guardian angel using your mind, guardian angel, imong sampiton ang atong guardian angel kada adlaw. Andam siya mo uban na to. Kada usa na to, doon ay guardian angel. Kaya mo pila kabuok ang guardian angel? 7 billion naman taron. Yun anak po kada 8 billion naman taron. Yun anak po kada more than that ang atong guardian angel. Napakpakan ang atong mga guardian angel. No? Kaya mo during exorcism, malingaw ko sa mga yawa, hadlok ay sila. Kaya nabito maghimo mag litany of the angels, litany of the saints, kaya atong communication sa mga anghel through mind, through prayer, mental prayer, or vocal prayer, verbal prayer. Anak nila, makakommunicate nila through ni anak, intellectual communication, mental communication. Di lang sila katubag, pero makadungog sila tanan sa atong mga pag-ampo. Kaya gidirect na to thought, ganito sa ilaha. Kung sa imong problema, sampita lang imong guardian angel, dili kahigayon ang mga fallen angels. Unang kung naibaw lang dito, yan doon natin mga amigo, unang sampit mo nila. Kaya sila ang mensahero sa Ginoo,
sila ang gipadala sa Ginoo. Doon na tayo bodyguard, no? Doon na po tayo soul guard. Maunang mga anghel, muna itudlo ninyo sa inyong mga apo. Sang pita imong guardian angel anak. Ayupod nga li. No? Una nga, muna itong ihabit mga igsuon ang pagsampit sa atong mga anghel. Kay gituyo na sa Ginoo, aron kita dunay manalaban. Nya karon, sunod. During exorcism day, maglitan ni angels may. Guardian angels sa mga litan ni bitos mga anghel, litan ni mga santos, magpakiluoy ang mga yawa. Mayon mga yawa, Darwin, one-on-one round tata Darwin. Ayaw palaban ba? Isog mga ka Darwin. Nga anong magpalabin man kang Miguel? Nga anong magpalaban man kang Maria? Ayaw palaban Darwin, one-on-one ta. Nya, tantahon na niyo ang Salve Regina, singgit siya. Iyang sapungan ang ilang ay iadunggan. Grabe na. Muna nga, naiginoo, naigipadala sa Ginoo, mga anghel, napadyo mga santos. Muna nga, wa na tay angay kahadlukan pa. Atong pakpakan ng mga anghel. Atong pakpakan ng mga santos. So, apit na tayo mahuman ha. Pero, ang series ini, napanay lima ka talks related sa mga kuan, sa strategy sa demonyo. Pero hindi man ito makayag usaho na ito. Unang kita-kita lang ito sa Facebook page. No? Kay halos kada adlaw, magkuan ko dito mag-live. Unya, ayaw jud ninyo nganli inyong guardian angels. Yan naman, according to the directory on popular piety, and the liturgy principles and guidelines sa Vatican City gi-release ni December 2001. So sa paragraph 217 ingon dinhi, the practice of assigning names to the holy angels should be discouraged. Kadang paghingan niyo mga ngaan sa inyong anghel ba should be discouraged except in the cases of Gabriel, Raphael and Michael whose names are contained in the Holy Scriptures. Ang Vatican na sulti, ha? Kung ang simbahan nga masulti na, ayaw na huglalis. Ako, pare na ko rin ako magiglalis, ana. Ganuman, wa ni Father Darwin ang yawi. Tua sa Santo Papa. Amen? Kung sa gingon sa Ginoo, nga ni Pedro, ang unan itong Santo Papa, ihatag ko kanimong mga yawi, Pedro. Ang imong idili din sa yuta. Say supay. Idili ko usab dito sa langit. Ang imong itugot, itugot usab dito sa langit. Para ba yun kipaduplicate ni Pedro ang yawi? Wa na gihatag ni Kibuloy. Salamat na kayo, dakpan na in town. December 8, pa yun ang tao, dakpan. Adlaw sa Immaculate Conception. Sunod, ako sa birthday sa September 8, birthday sa Malang Birhen. According to Gabriel Amort, there are no good spirits other than angels. Di ba niya? There are no good spirits other than angels. Ayaw magtuos mga albularyo mingon. Kining imong balay, dapit sa CR, doon ay diwinding itom. Ang dapit sa imong kusina, diwinding puti. Nasa mabuhato na ito, anak. Pasagdila ng diwinding puti kay buuta na. Di ba niya? Ang usay gisulti ni Father Amart, Chief Exorcist of Vatican, there are no good spirits other than angels. Mga anghel ra ang mga good spirits. There are no evil spirits other than demons. Pero kini sila magpakita, labi na, kabantay mo ng hapit na mamatay. Mingon sila, na si tatay, na si nanay, na si auntie, puro namatay. Ang iyang sangpiton. Pagbantay mo na, napoy i-grant sa Ginoo pero pipila lang. Kung i-grant sa Ginoo nga yung kalagsa imong mahas kinabuhi, magpakita ni mo, talagsa unra na. Kung magpakita man gani, yun na nai serious intention ang Ginoo. Gravity of intention. Bugat ng intention. Pero usual ra nga nagpakita ang mga patay, ngadto sa imong mahas kinabuhi, posible yawa na. Kay there is no wandering spirits. Why kalag nga nagsuri-suri? Kung sa'yo buhato ninyo, mo nang kinahanglan doon na mo yung sacramentals. Gamito ninyo.
It is the judgment of immediate retribution. Kung mamatay na ato mahal sa kinabuhi, or kung kita mamatay, immediate retribution. With each one after death will receive from God in his immortal soul in accord with his faith and works. Hukman tadayon, inigkamatay na ito. Di magsuri-suri itong kag. Father, dapat itong kag sa akong kuan, Father, 40 pa man kaadlaw. Siya na pa ron. Wala na. Right after sa itong kamatayon. Muna yung official teaching sa Siban. Di na magsuri-suri. Kung makakita, makagkalag, dili na na siya. Uy. Gamitan ninyo ang mga sacramentals. Kung sa gisulti sa simbahan, balik na sa gisulti sa simbahan. Therefore, hingon ng mga exorcist. Therefore, conclusion is mga exorcist. There is no such thing as wandering soul in this material world. Why kalag nga nagsuroy-suroy? Di ba sa kalag-kalag na to? Magkaladhalad bang tagpagkaon? Hingon to itong anak, Lula, gigutom na ako la. Sa unya ra. Kaya ato ning ihalad ning pagkaon, kalami na ikaw na nala. Unya ra lagi, magpaabot ha. O siya na itong ipaabot la? Si lulo ni mo. Mubisita to ron. Sus, pagkakita sa apo diha may tuko. Nga padumok kaon sa karne. Ah, ni kaon na dyan. Lula! Lala! Naunhan ang gusto ko. Ala. Lula, tanawa, lula! May pangtuko, nakakaon na. Apo, ay saba. Imo ng lulo. Kaluoy si imong lulo na imong tuko. Hoy, di na kinahanglan sila pagkaon. Di na sila kinahanglan ilim nun. Nga naman, pure spirit na sila. Ang gikinahanglan sa itong mahal kinabuhi, dili pagkaon, dili ilim nun, ngay halad din nyo sa ilang lubnganan. Unsa gikinahanglan, dili na. Ang inyong pag-ampo, ang inyong pagpamisa. Example, kisa may nagtanom sa inyong kalubihan, nagsigi na mong kupras. Ang nagtanom na matay na, ang inyong halin na hurot na, wa ninyo pamisahi ang nagtanong. Muunang magpakita na lang, no? Uy, nahurot sa tanduway do, no? Isang 10 pesos pamisahi ang taong ko. Ako rin ba nagtanong man ang imong gilugi? Muna nga, unsang ikinahanglan sa itong mas kinabuhi, ang pagpamisa, ang pag-ampo kada adlaw sa Santos nga Rosario, ipahinungod sa nanay ug tatay nato, maunay labaw magikinahanglan nila ang atong mga pag-ampo. Amen. So no wandering souls. May kalag nga nag what we consider to be mga ligaw nga kaluluwa are in fact demons. Uy. Demons. Dito man ko sa pag-ato na ko sa mangos sa tubig, ni agi ko sa pagadian. Ang pari dito, si Father Ruben, si Father, di harapin ni arin ako. O niya, gisudlan ko no siya sa kalag, sa iyang igsuon. Niyo sa may sulti sa kalag, sa iyang igsuon. Magpamisa, Father. So, gibisahan po na mo. Nito, upo ka. Sa uho, kay, mabuti kalag sa iyang igsuon, isuod niya. Dili to, kalag, Father. Kaya ang kalag, di mo suod sa tao. Ang Diyos, dili mo sapi sa tao. Ang mga anghel, di mo sapi ni mo. Demonyo ra. Uy, paminaw mo. Isudlan kag anghel. Dili na anghel. Demonyo na. Isa ma, mauwa, Father. Naminaw ni ko siya. Waan eh. Sa kinapaminawan. Sa, mauwa. Di may parokyano niya. Sakto kayo ang iyang pangutana. Kay niya yung parokyano nga aktwal jod. Niya yung parokyano ningon, Father, ang akong igsuon naging patay mo, sud na ko. Uy, parihanis imong nagpamisa. Dito ang ipamisahan, Father. I-deliverance to. Hindi man to tinood ka lang. Demonyo man to. Okay, there is no wandering souls. They are in fact demons. Nang sa'yo nitabo pakisunan, nakakita si Father Roman,
Father Roman, kini nga maong lalaki, sudlan man ka, di ba, para sa imong pangutana, nanay man eh. Yan, Father, kung gusto ka mo tuo juga, gae ko og authority, kini naman akong parokya, atong i-deliverance ni Father. Kining espiritu nga ni aniya dili ni kalag, kundi dili demonyo. Sa mga ba, Father? Suwayi ko no, Father. Diyan pa humakog stula. Kuha na kong stula. Gibutang na ko sa iyang kining abaga ni kisi-kisi. Og, pero tindaghan ng demonyo. Uy. Ayaw mo pakikistorya sa mga kalagang inisuod sa inyong mahal sa kinabuhi na imong medium. There is no wandering souls. So, grabe mga yawa, no? So, muna, ang naunsaon man nato ni, kinaman yung mga yawa, unang kitang tanan nga niya din ni Karon, mangumpisal sa atong kaparian. Pila namang kakatuig, way kumpisal. Unang madutlan tag barang. Unang madutlan tag kulam. Yan man, kahay, wala ang tamuduol o buhikap ni Kristo. Sikat tagkalawat, sipog pangawat. Uy. Si kalawat, sipog panipat. Wala. Una nga, kung saan na to? Confession, the whole family should receive the sacrament of confession. Kaya ang atake na to, mawa na itong sa. Muna nga, aron wala na siya i-atake na to, regular confession. Nya ko pananglitan gamay ra imong mga sa munang ayaw palit sa misa kay makapasaylog sa ang misa. Kalamay ingon ang pare aron kita mahimong andam sa pagsaulog dinhi sa santos ka misa. Ato karong hinulsulan og pasulat to mga sa nagakumpisal ako. Tanang gagmay sa nimo papas ana. Amen. Tanang maayong buhat nimo makapapas og sa pagtabang og masakiton, pagtabang sa mga nanginahanglan kana. Naku kay naog spiritual benefits natong tanan. Amen. So niabot to the 97,000 ang nagtan-aw nato karon, no. So daghan na ta na evangelize through social media. Ato pagpakat ang Ginoo. Na karon ako mo encourage nga I hope na amo it's family na amo atong libro ni Father Sikia og Father Chad Referger Deliverance Prayer. Kamunay mag-deliverance sa inyong bahay. Ano man, ang parents, dun ay natural authority over their family circle. No? O ang mga anak, kung di nakahimo ang ginikanan, they have natural authority to cast out the unclean spirit na niharas sa iyong mga family members. Grabe, no? Because of baptism. Di na nagikan? Nabunyagan lagi mo? Bawa mo maningog. No. Nabunyagan lagi mo? Therefore, you receive that power from Jesus Christ. Di nagikan? Gikan ni Kristo. Dili kay gikan si mong lulong, di siya mamatay kung di mapasa. Maunay dili gikas kino. Uy. Kung doon ay albulakyo din, hey, please, renounce it. Na nasa Catechism of the Catholic Church, don't go to the, even it is traditional cures. Even it cures you, it is contrary to the virtue of religion. Catechism 21:16. Traditional cure is faith healers. Bugat ang kuan sa simbahan, bugat ang iyang gisulti. Kay term condemn, no? Reject. Atong basahon na, parang last na lang ni. Atong basahon. Ang CCC. CCC 21:17 Catechism of the Catholic Church. All practices of magic, sorcery, by which one attempts to tame occult powers, occultism, mga magician, black magician, mga mambarang, sorcery, nadirya, nasa tong official teaching sa simbahan, so as to place them at one service and have a supernatural power over others, even if this were for the sake of restoring their health. Bisan pa kung
pag-ayo kini sa imong mga sakit. Ingon siya, are gravely, ang siban, are gravely contrary to the virtue of religion. These practices are even be more to be condemned. Bukat kay siban, ha? Musa? Musa may bisag condemn? Nya tomon ta ni duulos gipang kundem. Uy. Masa gisulti rin eh. Even it is restoring, na? Even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of religion. These practices are even to be more condemned. Grabe, no? Susta ka na ba nang suko na kuha ni? Nya, igor mo kung nagbasa. Masuko din mo na ako. Ang mga albularyo, doon ay ipanggastuhan niya mga pari. Ang mga albularyo, doon ay ipanggastuhan niya mga madre. Uy. Gisungko dito sa akong parokya. Darwin. Father Darwin, mga madre. Hunong anang wali ni mo nga di mo suod sa mo atos mga... Naman diri. Usahon man eh. Katikisi mong di Catholic, CCC. Akong inang mga madre, ter, naana sa CCC. Iyong bubuto mga madre, usay CCC. Namura na. Mandre, wakibaw sa CCC. Katikisi mong di Catholic Church. Wakakibaw sa CCC. Wak mo kay Bauter, lima kabok. Wak mo kay Bauter sa CCC. Pag-CCC mo. Bugat kaayo ang statement sa atong simbahan na na. Muna nga, pasensya na mo mga albularyo, inaman diri. Panayon ta. Panayon nagbasa. When accompanied by the intention of harming someone or when they have recourse to intervention of demons, wearing charms, mga anting-anting, kanang inyong mga gipang suot sa inyong mga anak, nga puwa. Uy, buyag-budyag. Apila, wearing charms is also reprehensible. Oh. Sa pipeline, spiritism, spiritista, often implies divination and magical practices. The church, for her part, warns the faithful against it. Uy, sabi no? Yung sinitaburon, ang mga albularyo din ay kapilya, misahan sa mga pare. Musa gisulti si Bahan, ako, nagbasi lang yung kusulti si Man. Ang akong gisulti, dili ako. Sama ni Kristo ba? Ang akong gisulti, dili ako. Gikan sa akong amahan. Sama sad. Atong awaton si Kristo. Kining akong gisulti ninyo, ayaw mong kasuko, kay dili ni ako, gikan ni sa simbahan, the pillar and the foundation of truth. Amen? Para yun ta. Iwa po kumuman. Last na lang eh. Mag-bless ko si yung sacramentals, no? Recourse to the so-called traditional cures. Sa to? Recourse, di ba? Kung di madaog kining doktor, kung di na masabtas doktor, asa mo paingon? Sa Binisaya. O na gitawag traditional cures. Basahon na itong ang statement sa simbahan. Paminaw mo, the pillar and the foundation of truth. Recourse the so-called traditional cures, mga albularyo, traditional cures, does not justify either the invocation of the evil powers or the exploitation of another's credulity. Musa na yung mga praktisa? Should be condemned. It is the church against them. Sinsya na mo ha? Uy, manto mo sa kuhaan, kung mahubag-hubagan ninyong kuhaan, tutuan mo. Yapilan pa og hukaw. Ayaw kaligo, suod sa tulo kadlaw. Nama bawo kay hukaw sa albularyo ma. Asa sunod, way mawa ko muto ta. Kung sa gisulti si Mahan, these practices should be condemned. The church on her part is against it. Ay klaro ha, dili na ako ha. Atuli ko man kata. Kinahanglan atong sundon ang pagtulunan sa simbahan. Amen! Kanya,
Manang follow and subscribe mo, pwede mo makadeliveran sa inyong balay as long as you practice cares. Kasi cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Manang sacramentals, manang holy and exercise water, after sa blessing, holy and exercise salt, holy and exercise oil, holy and exercise cross, holy and exercise medals. No? Manang i-explain ni Brother Sherwin kaganina. So doon na more than 100,000 ang nagtanaw sa atua karon. Atong pakpakan ang Ginoo. So karon mag-bless ko sa inyong sacramentals. Siya mas blessing nako, mag-anwenting of senses ko ninyo, ha? Anha lang mo sa inyong gilingkuran. Ay na magduol sa akua. Ang una itong i-bless ang inyong salt. Na kaldero man lagi. Nag-bound yun mo ba? The blessing of salt. Tanang pari, maka-bless ani ha? O niya, diri sa itong gabay, kini ba? Gabay, sa tumitumoy ani na blessing of sacramentals. Tanang pari, o si Bishop Abet Sad, nag-encourage na sa tanang pari mo bless sa mga muduol nila. Kinanglan rock salt, dili iodize. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, the blessing of salt. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, I purge you of evil by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you to Eliseus the prophet to be cast into water to cure its unfruitfulness. Without purified salt, by the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty blessing God, humbly we implore your boundless mercy that we would deign of goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given through the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body. And let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Jesus Christ our Lord. Tanan ninyong salt, holy and exercise salt. Kung doon na yung mga, in case of emergency, pwede ninyo pakanog salt tong puses. Kinainitan na nila. O nang di na mo magduha-duha. Makatabang kaayo ang mga sacramentals to determine is it psychological or spiritual harassment. Kung psychological, dili sa mo why aversion to the sacramentals. Sunod, ang inyong tubig. You creature of God, water, I purge of evil. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ the Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels by the power of the self-same Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. O God, who from man salvation dispense wondrous mysteries with the efficacious sign of water, hearken to your prayer, pouring forth your benediction upon this element which we consecrate with manifold purifications. Let the scripture serve you in expelling demons and curing diseases whatsoever. It sprinkles in the homes of the faithful. Be it cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and air of peace. Freed from painful and needy stains by the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that will therein be banished.
so that they may possess the world being the sick, and calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sa gulig, salt ang inyong tubig. Gamay lang. The Lord be with you, author of invisible strength, and king of conquerable empire, ever the glorious triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the neighboring enemy, who valiantly put down hostile influences. Prostrate and fearsome we beseech you, Lord, consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a Jewish witness, wherever it is sprinkled in your name. May the devilish infection cease, venomous serpent diving afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy. To our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Sa inyong pultahan, butangin niyo water, holy water font. Yung pultahan sa inyong balay. Parang sudguwas, mag-sign of the cross mo. Muna'y kanunayan ninyo. Kay, grabe kayo, matorture yung mga yawa kung magamit ang mga sacramentals. Leading us to the sacrament. Asa tamo padong sa sacramento, nga mao si Kristo. Sunod na to, ang inyong olive oil. May labot inyong BB oil, or efficacet oil, or pau di arco. May labot ha, ang olive oil lang. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil, I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the Rosary's power, the devil's legions and all Satan's attacks and accusations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to only use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, the Son of the Lord, in the power of the Holy Spirit, the Paraclete, as well as in the love of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead in the world by far. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service we acknowledge, but please you to guard favorably and to bless and hallow this creature oil, which with power has been pressed from the juice of olives. You ordain it when the sick, so that when the made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant we pray that those who use this oil, which are blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of sin for man made in your image and redeemed Jesus blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of his sin serpent, through Christ our Lord. Amen. So, ang inyong holy and exercise, ang inyong oil, holy and exercise oil na. Sunod, ito i-bless ang inyong candles, general blessing na, incense, secret cross effects, cross, Benedictine medals, Benedictine rings, bells, scapulars, handbook, rosaries, sacred images of God, sacred images of the saints, and sacred images of the angels. General blessing ang sunod. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now in your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all religious items, that we will also use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Dying that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May these religious items mightily restrain the devil and his demons, and all unclean spirits, rendering them powerless and able to harm the practice of priests and people, to whomever these are used in the exercise of the ministry, rapid escape, when clean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm, nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ, your Son, be glorified forever. This we humbly ask through the same Jesus Christ, your Son, our Lord, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. These are blessed by the name of our Lord Jesus Christ. Amen.
tanan ninyo mga religious items, holy and exercise sacramentals. So karon akong i gamitan ninyong holy and exercise oil kay mag-consecrate ko sa inyong senses. Manindog ta tanan. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Sabat po nga ako. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. Gamitan ninyong holy and exercise oil, ha? Idukoy inyong ulo. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon you. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. In the name of Jesus of Nazareth, your tremendous power is gone. And his most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind and cast out all spirit of oppression, all spirit of unclean one, all spirit of illnesses. I command you to depart from them and fill them with your presence, love, healing, and consolation. You do, I implore, O Holy Lord, Father Almighty, Eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt to the night of this world, that they be been shown the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of the heart, the better to acknowledge you as the one God, the Father and the Son and the Father, together with the Holy Spirit, and may they deserve to enjoy the fruit of this covenant, now and forever, through Christ our Lord. I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord, kurusin yung agta, using the oil or the water. I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts, ang inyong dunggan. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God in yung mga mata. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ in yung ilong. I consecrate your mouth that you may utter the words of life ang inyong baba. I consecrate your chest that you may believe in God in yung dughan. I consecrate your shoulders that you may take upon the yoke of His service ang inyong abaga. I consecrate your hands that you may work to glorify His holy name, inyong kamot. I consecrate your feet that you may walk in His ways, inyong tiil. I consecrate your whole being, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, that you may have life everlasting, and you may live forever and ever. Amen. Receive the salt of wisdom, may it be unto you a sign of reconciliation, unto life everlasting. Amen. So, kaon mo gamay holy and exercise salt. Gamay lang. Nya sabat po na ako, ha? Nya, kung doon na may cross, kisin ninyong cross. Guard me, O Lord, by the power of your holy and life-giving cross, and keep me from all evil. Into your hands, O Lord, my God, I surrender my spirit, soul and body,
bless me and save me and grant me eternal life. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Be my soul's defender. Be my soul's defender, O God, for I stepped over many snares. Deliver me from them and save me, O good one, in your love for man, now and always, and forever and ever. Amen. To make his message known is our response.